Oremos para sa mga bigaong babae. Unang oremos atong sugdan. Kanang mga babae magpapansin sa mga lalaki bisan dili pansinon atong tubag bigaon ka girls. Kanang mga babaeng daghag uyab pag masakpan silang uyab moingon dayon ako atong igaagaw gagbarkada kay nasakpa na tubag bigaon ka girls. Kanang mga babaeng gagmay tutoy magsuot-suot og dagkong bra kanang dagko kay pom aron ingnon dagkog tutoy pero wara ba gisod ng ilalom tubag bigaon ka girls. Para sa mga babaeng hilas kumuyab ang lalaki pagpangit sampalon didmahon pagwapo bilang kadayon tubag bigaon ka girls. Kanang mga babaeng hilas kayo kusog manghutot sa bulsa sa lalaki luoy kay ilang lalaki kay wala na gyud sulod ilang bulsa buslot pa tubag bigaon ka girls. Kanang mga babaeng kusog mudikit sa lalaki murag linta basta naka-reader bahalag pangit basta na panglod pang snack himuog service silang uyab tubag bigaon ka girls. Kanang mga babaeng masuko sa akong video kay naigo na sakitan girls binuang rani tubag ayaw mog suko.